Hi, bye! Ug sa tanang mga naminaw karon. December 2015, I get pregnant and told you about it. And as expected, ipalaglag nimo. But I didn't agree. And to keep our relationship, I pretended to find ways para malaglag ang baby. But I really didn't. Ingon pa gani ko nga sayang ang baby. But you said, mas sayang atong future. Ingon sad ko nga what if dili malaglag? And you said, so be it. Akong barugan. I'm not one of them. Dili ko magician nga mawala rag kalit ikabuntis sa girl. Because of what you said, mas nilig-on akong pagtuo nga imo kong barugan. May 2016, my parents knew about my tummy and, as expected, I received the most hurtful words a girl could hear from her family. You know very well about my family background, how my relatives neglected me, but it was my mom who stayed by my side. And now, I disappointed her. But because we were just mere fucking students, wa kay ikasuporta. So they sent me somewhere in a province here in Cebu, to a place where no one knows me. To a place where my relatives won't trace me. Gitago namo ang baby. You didn't tell your parents about it kay hadlok ka nga kasab-an. Yes, lame, right? But gisabot ka kay I know nga naglisod sad mo sa inyong income. Giagwanta nako ang LDR for 3 months until nanganak ko. In that 3 months, tagsa na lang ka mo chat. Kay wa kay kwarta ika-load pang text. Pero nabalitaan ako sa mga friends nga sige kag Dota. Pero gisabot gihapon ti ka. Wa ka kahibaw sa feeling nga pagpanganak nako nga ako ray walay bana sa kadaghan namo ng anak didto. Wa ka kahibaw sa feeling nga masuya ako every time makakita kog papa nga magkugos sa iyahang newborn baby. For 5 days, I was in the hospital. But bisag anino nimo, wa ko kita. Your excuse, wa ka katultol og wa sad kay pamilite. You don't know how it feels to live with those 5 days seeing fathers with their babies. To know nga akong anak ray walay papa. Igkamata nako middle of the night, makita kog papa nga nagpahilom sa anak niya, niya iyang asawa kay natog. When in fact, dapat ikaw ang magpahilom sa tong anak every time mohilak siya kay nanginhanlan sad kog pahuway. Bisag sakit pa kayo kong tahi, I forced myself to sit or stand para mapatutoy nako si baby. Wala kay bawo sa feeling anang maghilak sa tago kay dili kaganahan mauwawan sa imong mga kauban sa ward. Wala jud ka kahibaw. Pagka September 2016, nanawag ko nimo kay magpasugat ko sa terminal kay muli na ko. Pero ingon ka nga wala kakatultol sa terminal. Ingon ka nga duka kay ka nya basig kasab-an sad ka sa imong lola nga mulakaw ka gabiing dako. Gisabot ti ka. I was carrying our child and our baggage, so lisod jud. Nagpasugat na lang ko sa akong best friend. May pasiya. Nisugat jud. She was not that shocked pagkahibaw about si baby. Pero naglagot siya nimo kay talawan kang dako. The next day, I surprised you at school because I miss you so much. Nisiga imong mata pagkakita nako. Di na dako akong tiyansa. That night ni chat ko nimo, but I regretted it afterwards. Kay gibuwagan ko nimo for the reason nga di na ko nimo love. Hinoon, unsaon pag-work sa usa ka relationship kung usa ra ang nag-love, di ba? But I beg. I fucking beg. Akong ipaubos akong pride para lang di ka mo biya. But you did. And I let you go. Kay I know anha ka malipay. Wala ka hibawo sa feeling anang magbuntag og hilak mintras nagako sa atong anak. After 3 weeks, my best friend told me nga naa na kay laing ka-char-char. Di unta ko motuo, but she showed me pictures of you and her. Damn. Literal nga nahugno ko ato. How can you be so fine? Just fucking how? I want to see it for myself. So the next day ato, I went to your school kay ingon niya magdungan daw mog lunch. And unsa akong naabtan? Naghinungitay ang mga kolera. Shocked kay ka sa pagkakita nako. Imbis kusog kay mo katawa, nang hilo mong duha. Wa sad kahibaw si girl nga naa na kay anak. Wa nagdugay na kahibaw sad siya. Ambot ni kinsa, mao to nagbuwag kunuhay mo. So kay tangaman ko, akong gi-message si girl. I begged her not to leave you 'cause I know she can provide the happiness I couldn't give you. So nagbalik kunuhay mo. Kunuhay ra kay char-char rabia mo. Biga-biga rabia ng inyo. So kay enrolled naman ko daan sa school, ni eskwela kog second sem. Wa ko ka eskwela first kay boros man ko. And there, bisag sa kong atubangan mag-igat-igat mong duha. Wa kahibawo sa ma-feel nako every time makita ta mong duha. Every time nga magsugat ta. Every time makita ko nimo. Wala ka kahibawo sa feeling anang maghilak kada gabi tungod sa nahitabo nato. Nako, namo ni baby. Niya, luoya nimo nako eh. Wa naman kay papa. Pero wa sad mo nagdugay ni girl kay nakakita na pud kag laing ka-char-char. Kaning bayhana, kahibaw kang naay uyab ni patol pa jud ka. Kanisang bayhana, bisag naa nay uyab ni patol sad nimo. Sakita ay, bisag wala na ta, sakit gihapon. So didto sa school, same ratag circle of friends, ug didto na nako nahibaw-an imong kabuang sa katong wala pa ko nabot. Daghan jud ay kag kabiga-biga, no? Pinakasakit na kong nahibaw-an katong pag-birthday daw nimo, nakipag-sex ka sa usa ka batchmate nato. Katol na jud dong. Sakita jud lagi ba? Giagwanta nako ang LDR pero ikaw, hoy, ayo. Nya karon kahibaw na ang tanan nga naa natay anak. Pero kahibaw ka unsay sakit? Kanang i-deny nimo siya. Sa ako a pa jud nga tubangan. Wa ka kahibaw sa feelings ah. Wala jud. Wa sad ka kahibaw sa na-feel nako pagkadungog nako sa iyang first word. "Papa." Kahibaw ka sa kasakit? Kahibaw ba ka nga every time mo hilak siya, ikaw iyang sampiton? Pero asa ka? Sakit kay ba kay ako ang naa pero ikaw iyahang gipangita. Ako lang sad taon ingnan nga wa kay papanak. Wa ka kahibaw kapila kumuton akong dughan sa kasakit every time makadungog ko niyag masultig "papa." Samot nga wa kahibaw sa kasakit nga ako asyang ingnan nga wala lagi kay papa, baby. Si mama ra naa diri. Naaman si mama. Pagka April 2017, recognition. Apil ta sa honors na imong lola mo nikuyog nimo sa stage. Naa atong anak, mao akong gikuyog sa stage. Proud ko niya, pero ikaw, mura rag wala. Wa man gani ka bisag tan-aw ra niya. Mao to kay kita man si lola sa atong anak, gikuguste niya. Nangutana pa, "Nanganak na day ka day?" Siyempre, ana sad ko nga ola. Then gikulit ko niyag maayo, gipangutana kung kinsa ang papa. Akong tubag, taga sila. Buwag na sad mi. Then niingon imong lola nga naa pod day kay laing na uyab aside sa akong apo. Ana ko nga oo. Pero bisag wala god. Bahalag mulain ang pagtanaw sa imong lola nako basta wa nako gitug-an ang tinuod. Wa sad ka kahibawo unsa kasakit sa. Labi na pag-ingon niya nga basig ni deny ka kay kahibawo kang mo deny pod siya. Pagtarong day, basig ako anang apo. Feel nako ako anang apo. Kung naa moy kalagot sa usag-usa, ayaw idamay ang bata. Kung kahibawo lang kala, kung kahibawo lang jud ka. I wanted to tell her so badly nga imuhang apo la. Dako na. But na, if that's what you want nga di ipahibaw nila, so be it. In fact, I shouldn't be the one to tell her about our child. Ikaw. Ikaw unta. Ikaw dapat. That's if only naa kay plano. Don't ever think nga magukod pa ko nimo like what I did before. Sakit kaayo, but I have to live with this pain for the rest of my life. Kay I know di na ka magbago. Nabuhat man gani nimo nga ilaron ko katong kita pa. Unsa na kahag matuman to imong giingon nga nibalik man gani si MacArthur, ako pa kaha. Pero di na lang ko mosalig. Kay like what you said, we are just playing the same script with different scenarios. Sakit man diay ning ingnan tag gipaangkan sa. Sakit man diay ning boyboyon ta sa atong mama tungod sa nagasto niya sa akong anak. Sakit man diay ning kamatuoran nga bisag kanusa, wa nay mudawat nako kay angkan ko. Or kung naa man, di magdugay. Unsa ra man tawon ko, di ba? Kinsa pa may mapandol nako? Wala na. Ug wala ka kahibawo unsa na kasakit. Wala ka hibawo giunsa nimo pagguba akong kinabuhi. O, pinuhatan ni natong duha. Pero kinsay nagantos? Ako? Ikaw? Feeling ulitawo. Hinuon di ta minyo. Pero dong, naa na kay anak. Sakit lang kay ba? Unfair gyud kayo. As in, wa lang ka kahibawo. Wa sad ka kahibawo sa feeling anang masuya ko sa akong mga amiga nga nangabuntis sad kay pakaslan sila. Pakaslan sila. Gibarugan sila. Gi-invite pa man gani ko. May pa sila. May pa sila jud. Sa pagkaron, wa na kay pakinako. Namo. Ako? I think naa pa. Oh, love pa tika. And that doesn't mean nga tanga pa ko. I still f***ing love you. Pero one thing I'll tell you sa pagkakaron, kalimti nga naa kay anak, kay sukad karon, wala na.